dali, ti. Dagan niya masanitas diri, ti. Dami na initiative, dami siya, ti. Ti, dami ka ni, ti. Ti, dagan na masanitas, ti. Ganahan ko ni, ti. Dami ka, ti. Daghan mo lang. Daghan mo sinitas dili ay. Hoy! Nagunsa mo diya? Oh, nanguha may masanitas diri. Ang nakabunga, oh. Tamis kayo. Tamis mo lang. Susantyado pa kayo. Ayaw mo kumpiyansa diha. Kay naay ganting tuko diha. Sabad ay. Higanting toko ko taon. Waman lagi. Ganina naman may diri nangaog ng sinitas. Toko! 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 Yate! Toko! Mo din higanting toko nga re? Toko! Sayate! Tanaw na ko kang tukuan pag di pa ka matagak diha. No. Toko! Buang kang tukuan ka ha? Toko! Toko!